Gisugda na og abono ang gikubkob nga luna sud sa Capitol Compound nga tukuran unta sa 20 ka andana nga Cebu Provincial Resource Center. Mao kini ang luna nga gikubkuban sa WT Construction. Ang Visayas Truckers Cooperative maoy naghakot sa backfilling materials nga maoy ilang giabono sa maong dapit. Kining backfilling materials nagikan sa mga nagkalain-laing construction sites sa dakbayan sa Sugbo ug libre nga gihakot sa Visayas Truckers Cooperative. Nagkanayon si Attorney Frank Dinsay nga kagabi ilang Agosto 14 nagsugod ang maong grupo sa paghakot sa mga filling materials. Nauna na nga mitanyag ang maong grupo nga sila na lang ang mo-backfill sa maong dapit dihang wala na tagda sa WT Construction ang ultimatum nga gihatag ni Gobernador Gwen Garcia. Midugang si Dinsay nga nagkinahanglan og 18,000 cubic meters nga filling materials alang sa maong dapit aron mahibalik ang hitsura niini. Kahinumduman nga gipahunong ni Garcia ang WT Construction sa pagtrabaho sa maong proyekto nga gipasiugdahan sa unang administrasyon kay wala siya makauyon nga mangutang ang Kapitolyo sa kwarta nga gamiton alang niini. Matod ni Attorney Marino Martin Quilla, legal consultant ni Garcia, nga naay urgency ang pag-abono sa maong luna sa kakuyo nga mahugno kini. Ilabi na dihang adunay nahugno nga construction site sama sa karaan nga SSS building. Nagkanayon usab si Martin Quilla nga bisan pa man og nagsugod nag-abono ang Visayas Truckers Association, mudawat paghihapon ang Kapitolyo ug uban pang mga voluntaryo. Alang sa balita sa Sugbo, John Fredson Granada.